Mga pa-freebies ug libreng pa-snacks ang tanyag sa Talisay City LGU alang sa mga negosyante nga mo-avail sa one-stop shop renewal sa business permit. Ano ang report ni Femery Dumabo? Adunay tanyag nga libreng pakape og pa-snacks ang dakbayan sa Talisay alang sa mga magbubuhi samtang naghuwat sa ilang turno sa paghikay sa renewal sa ilang business permit. Mato ni Mary Jane Enrile, ang pangulo sa Business Permit and Licensing Office, nga usa kini sa ilang pahalipay og pasalamat sa mga negosyante sa syudad. Sa atong mga negosyante pwede na sila magpa-renew sa ilang business permit para dili sila maka-penalty. Ang penalty is 25%. While nagpaabot sila nga i-assess ang ilahang tax, na atay free coffee, na atay mga candies, na atay mga snacks niya. Ang gatong first 100 ay nakalukat silang permit na ay free nga kanang payong. Sa ikaduhang adlaw sa pagpahigayon sa one-stop shop sa business permit renewal sa dakbayan sa Talisay, ubay-ubay na usabang ni avail. Sa one-stop shop sa People's Hall, ana-ana ang tanang gikinahanglan, lakip na ang barangay clearance. Dali ra kaayo, dayon dili dugay-dugay ba, then bastaan nilang mo sayo. Ganito mga previous years, ang mga barangay clearance na sa barangay ba? Sa una, then pag-abot nimo sa barangay, walay resibo, kay napadaw dinhi, dili ta ka continue og process sa mga business permit maura. But karon nga year, sir? Okay raw, dali ra man kaayo. Giuna na ko kay mingaw-mingaw pa, atong himos lang higayon ba nga mingaw pa. Tapuso ng one-stop shop karong Enero 20. Mato sa Talisay City Treasurer nga 300 milyones pesos ang target nila nga makolekta sa business permit ni tuiga. Mas taas kini og 50 milyones pesos itandi sa miaging tuig. Samtang 20% diskwento alang sa pagbayad sa property tax ang gilugwayan hangtod karong Biyernes, January 5. Sugod January 8 hangtod sa March 31, 10% na lang ang diskwento sa property tax. Apan human niini, patungan na og 2% matag buwan ang mapakya sa pagbayad sa ilang property tax. Obani Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.